hinungdan ug ang katapusan. Alpha ug Omega. Iya ang mga panahon. Ug ang mga kaibigan. Kaniya ang himaya o gahom. Hangtod sa kahangtulan. Pinagi sa iyang mga santos na sama. Kung karon ang mayroon na magbantay kung mag-amping punta na nato. Si Kristo atong Ginoo. Amen. Ang kahayag ni Kristo na may mayaong na banahaw, magwagtang punta sa kanitmit sa atong mga kasing-kasing o mga salapitan.
umaukanto ang unang adlaw. Kanya limon ang Diyos. Mutungha ang usa ka adlaw na magkulang sa katuligan aron mabahin sa duha. Ug nahimong kini. Pinaagi sa libuhan niyang adlaw. Dinagin sa Diyos ang tubig na dito sa ibabaw, ikan sa tubig na dito sa ubos. Ug nahimong kini. Bigyan niyang langit ang adlaw. Nilamay ng usab ang tagahimon kung inabot ang kabutan. Kung maukat ko ang ikaduhang adlaw. Kunya niingon ang Diyos. Matingog sa usan lamang kalaki ang tubig ubos sa langit at tumutungha ang yutang mga langit. Ug nahimong kini. Dinagay sa Diyos ug yuta ang mga langit. Ug ang tubig niya nagtigog, dinagyan niya dagat. Nakita sa Diyos na maayo ang iyang kabuhat, ug nalipay siya. Kunya ingon siya. Mutulog sa yuta ang nagkalain-laing mga tanong, kadtong may dingding, ug kadtong mga kahoy nga magulong, ug nahimong kini. Usab itulog sa yuta ang tanan-tanan sa tanong. Nakita sa Diyos na maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Nilamay ng usab ang kagabihon, ug niabot ang kabuntagon, ug kadtumao ang ikatulog adlaw. Unya giingon sa Diyos. Magtungha ang iwag diha sa langit, na mao'y magbulag sa adlaw, gikan sa daigdig, ug pagtagyan sa pagsunod sa mga adlaw, ug sa mga tubig, ug sa hinungdan ng panahon. Nanatili sila sa kalingan, ang pagdamdam sa tubig. Ug nahimong kini. Usab gibuhat sa Diyos ang mga kadamong ibang, ang adlaw na mao'y magdamdam sa panahon sa adlaw, ug ang bulan sa panahon sa gabi. Gibuhat sa iya ang mga tubig. Pinag sa Diyos ang mga hayop diha sa langit, at magandang sa kadiliman, ug maglanggan sa adlaw ug sa gabi, ug magbait sa kahayan, gikan sa gabi. Nakita sa Diyos na maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Kunya nilabay ng usab ang tagahimon, ug inabot ang kabuntagon, ug kadtumao ang kauban ng adlaw. Niingon ang sa Diyos. Mapuno ang kaibigan sa nagkalain-laing mga bukid na lalaki, ug maputusan sa mga langgam ang kahanginan. Ug nahimong kini. Usab gibuhat sa Diyos ang mga dagkong mananap sa kadagatan, ug ang tanang matang sa mananap sa katuligan, ug ang tanang matang sa laban. Nakita sa Diyos nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya gipanalangin sila sa Diyos. Ang Diyos ingon. Sanay kami, ug lumpanin ang kadagatan. Ang mga langgam magdaghan usab. Ug nilabay ang kagabihon, ug niabot ang kabuntagon, ug kadtumao ang ikalimang adlaw. Unya giingon ang Diyos. Muntungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mga